Naigsoon ko kang Kristo may buntag ninyong tanan. Kining atong kasaulugan karon, magpahinumdum ka nato sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, si Simon o si Judas. Apil ni siya sa 12 ka apostoles. O gang magpahinumdum usab sa ilang mga paningkamot nga masangyaw ang may balita, mapakailap ang may balita sa kaluwasan sa Ginoo. Nga tungod usab niya na nasundan og mga lain-laing mga apostoles sama ni Pablo, sila ni Esteban, sila Barnabas og uban pa aron nga padayon pagpakailap ang mayong balita sa kaluwasan sa atong Ginoong Kristo. Og nakaabot din nato sa atong yuta, sa atong nasod tungod sa ilang paningkamot sa pagsangyaw o walay pagkaluya nga paghalad sa ilang kaugalingon alang sa buluhaton sa atong Ginoong Kristo. So karong adlaw maghinumdum kita sa pundasyon sa atong pagtuo diha sa kinabuhi sa mga apostoles nila ni San Simon og ni Judas. Puro sila gihapon nakahalad sa ilang kaugalingon, nakatahan sila tungod sa ilang pagtuo ug paghigugma kang Kristo atong manunubos. Mga ang atong istola puwa gihapon kay nahimo sad sila nga martir, no, alang sa Ginoo. Makahatag ka natong punto sa pamalandong usab diha sa atong pag-ambit, no, sa grasya sa kaluwasan sa atong Ginoong Kristo ug pag-ambit nato sa nga sanglitanan sa unang mga apostoles. Wa sila mo undang pagsangyaw sa atong Ginoong Kristo. Kita usab isip mga magtotoo ni Kristo nakaambit sa maong grasya. Madasig usab unta sa pag-apil, pagsalmot, pakikiusa kanila diya sa ilang mga tinguha o katuyuan. Nga ato mapadayag usab nato sa atong panahon karon ang atong pagtuo kang Kristo ngadto sa uban. Pinaagi sa atong paningkamot sa pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi adlaw-adlaw. Amen. Palihog